Miani karon og nagkadaiyang reaksyon sa katawhan kabahin sa kalisod nga nasinatian luyo pa man sa ilang paningkamot nga matabok ang mga nagunang panginahanglan sa adlaw-adlaw. Sumala sa mga katawhan, kakulangon sa oportunidad sa trabaho, padayong pagsaka sa presyo sa mga palaliton ug krimen, mao karon ang gikonsiderang hinungdan sa kapitos nga nahiaguman, butang usab nga tataw og gikabalak-an sa kadaghanan. Tungod sa kapait nga nato, tungod sa palitonon nga mahal, nya sweldo nato ni barato ra. Saon man nato ni ang mao gani nga abag-abag lang tanig pangwarta kay ug mao ray saligan sa bana wa nagyud tingali sa ato ang pagka nagkakunhod ang moralidad sa mga tao nga mo sukol na lang maskin makaapak sila og mga tao nya in terms pod sa kanang gusto nila mga easy money parehas anang sa mga online nga kanang kuan karon games nga kanang mo'y makapa-addict sa mga tao niya, buhat na lang sila mga dili mao aron makakita sa ilahang bisyo. Buot usab karon sa katawhan nga mas patasan pa ang bayad sa suhulan sa mga trabahante aron makasarang sa mga batakang panginahanglan. Kahinumduman, subay sa social weather stations, nakatala ang Philippine Statistics Authority og 12.5 milyon ka pamilya ang nagkonsidera nga pobre gayud sila niadtong tuig 2023 ug 2024. Kakulang sa edukasyon, inflation rate o walay nakitang trabaho. Pipila lamang kana sa mga nakitang rason sa padayon nga kapobrehon sa mga Pilipino. Mga kabrigada, bisan pa man sa kalisod nga nasinati nato karon, walay komo kung kita magpadayon aron kita mamahimong magmalampuson. In the heart of changing lives, kini si Brigada Hasmin Antukan. Brigada News.